Hi everyone, maayong gabi, hapon at maga. For today's video guys, pumunta kami ng Claveria. Kasama ko si January, si Julius, o daghan pa. Daghan naman ang lima guys, diba guys? More than one naman gud na. Palabas lang kami ng bahay namin guys at nag-shortcut kami sa mga daan, mga kali-kali. Grabe man gud ang traffic manggod. Dito kami sa mga sulok-sulok sa Nazaret man ni banda guys eh. Pag dumaan kami sa highway guys, ang sobrang traffic talaga sa Cagayan de Oro City. Pag hapit namin sa Kogon guys, nakasagabay namin 7-Eleven oh. Boys over ang labanan. Murag na namin sa Maria Reina hapit na guys. Nakadaan na kami sa Maria Reina Hospital. Malamig-lamig na yung panahon guys nga pumunta kami ng Claveria. Dito pa lang sa Cagayan nag-ulan na. Paano na kaya yung bundok? At dito na kami guys, papunta na kami ng daan ng Galaxy. Inana magitang nakasakay kaysa nag-drive guys, no? Mag-selfie-selfie, ano na yung cute, maramang yan. Og nana ko dani, nakalabay na ko. Murag, paingon namin sa gusaan ni guys. Grabe gini ako yung mag-drive, magsuot-suot, gini asaan eh. Kung pwede lang sa kasigingan, dito gini miniyagi ani ba? Bitaw eh, kanang ngita-gitag pamagi nga dali, rata maabot. Dili na gini mi sa gusa guys, kay nagtunga naman mi og panggasan eh. Murag na arang-arang guys, kay magtunga gini mi ani gas. Kay kami mang duhang magplano paingog bukid daw kami di magtunga og gas ani. Pag hapit na gid mi maabot ani sa kanang kuan guys ka Villanueva. Dila ay gid mi Cagayan de Oro guys no. Ato lang gid mi bukid nga magsinamok didto. Dili po siguro magsinamok guys no, mag tanong-tanong mo minito kuan guys, lagot mon og nadaanan namin ang tulay paingon sa Villanueva guys, kaning taas kaayo dogi kami mabot sa kanang dulo sa tumoy. Grabe pong tumoya eh, basta mo sangko sa tumoy mo na. Oo nga guys, ang tagal namin dito sa Cagayan de Oro, tagal din kami pumunta sa Claveria. Marami kong nakapsure sa daan guys kasi na-miss ko talaga yung papunta kami ng Claveria. Talagang video-video lang talaga ako nito guys. Excited na kayo maabot og Villanueva guys, kay pag humana og Villanueva paingon ay kalingagan. Ambot ba ning langita nga diri ra mas Cagayan de Oro gaulan paingon sa Villanueva wala man kanira sa pinangga diri sa Ginoo. Hapit na gid mi Villanueva guys kay ngana may mga maisligya na naglaway mi kay tabis may kay nilang sweet corn. Mo gid niya among trademark sa Villanueva paingon guys, nakakita mag sweet corn palit na mo eh. Na cheese flavor, na normal kani pating dakuha wala gid. Usog na kay ko aning isa ka buok guys, maskig di na ko mukaog paniut to. Shout out John, gangisi na si John eh. Shout out lang ko ni Janet yang asawa kana si John Derewa namo. Siya yung taga ano ng bahay namin sa kasakyanan. Lahat ng gawaing pangbahay guys, alam na niya to. At kasama ko rin naman si Julius, siya ang taga-drive. Ito si John, alala ko yung anak niya, isalpak niya lahat sa single motor. At halos di na makita yung motor sa dami ng nakasakay. Pag nakita kayo mga kulit-kulit rin nga ito magputi, Villanueva na gini guys. Shout out ko sa taga Villanueva, mulabay ko sa inyong mga lugar. Diri po ba ako nag-alma mater sa elementary guys no? Eskwela ko diri sa Look, Villanueva. Daghan kay kog memories diri guys, pero wagi ko kauyab diri napita. Ambot ba? Di ko na malayan bakit minto si Julius. Ito pala, pinasakay niya yung mga kabataan. Villanueva to Claveria to sila hinto guys. Nalalagid namin dati guys na abog-abogan na gid mi sa una. Amo gining na-relate ni ani nga sitwasyon guys. Sa una mamarami di may pasakyan, usay pasakyan ana lagid ang life guys. Kusa may magbinutan kita no, di kita mangapak sa atong kapwa. Hugot ang bakos para magrasyan tagdaghan. Nindot ra gitong magkugi kaysa mangilad. Nanami diri sa Claveria guys, hapit na. Kay makita na nimong mga inani guys. Oh, Claveria na gini guys. Medyo diri sa Claveria na ko'y mga memories diri guys, nga sweet memories aw. Paingon man to sa Mate guys, aw na raman to guys eh. Okay guys, nanang ko diri sa taga Claveria og taga Mate og taga Lanisi ba. Dagan gyapon kog memories diri atong panahon na atong dalaga pabitaw ko. Katong mahadlok ko kog hawiran akong kamot. Murag halas ba mo ikyas dayon kog mahawiran bitaw eh. Naabot naman gyud ko diri sa amo ang lugar, sa amo ang Baluarte. Touchdown na tayo ani sa Claveria guys. Makakita na gay mong grabe ka green og mga pinya. Hanapit na gid nga mo ani guys. Kanang mabisi ka sa syudad unya, minsan ka lang makauwi sa kuan. Nangambak na dai sila guys kay Claveria na muna gid ni. Grabe ginamong pagka-relate inani guys ba. Sa Claveria na kami guys, malapit na. May namatay trademark mata may lahan na nagpakasulod na tag Claveria kay namay ga
kuan diri og daro gapasan sa likod mao na nang Claveria na siya guys. Wala gid nako to na captured by unya si Julio sa palit mi og bugas daan. Ingo palit og mais, palit pud og humay. Pang 3 days na mo ni nga kaon guys. Diri na gyud mi sulod sa market sa Claveria guys. Unya ang sudan dito na nako gilaphawan sa Cagayan de Oro guys. So yo nya diri na ang City Hall sa Claveria guys. O nakalibot na mi. Layo po dahil may among baktasan guys, pero nag take hour miya ni og kanang travel mga 1 hour kapin man siguro guys eh. Estimate lang gid nako ni guys kay pag abot na mo sa Mumbalay kay di hayag pa man siya. Nahuman og ulan na siguro diri dapita guys kay may ulan gid diri kay may hayag naman. Grabe gid na akong voice over diri guys pa. Grabe gid kinindot mo anig bukid guys. Oh, grabe katugno na akong feeling diri guys. Fresco kay hangin murag ako. Joke lang guys, bising matuo mo no. Dalaga po baya ko gadala na og anak tulo. Kasi yun yung tinuro na kong istorya no, pero ang uban ani tinuod baya. Na ako'y nakitaan nga bata on sa iyang gilok-logikan na sila sa eskwelahan guys eh. Basta nakakita na mo dirig na itabay na inuman og tubig aw amuan na ni dapita. Touchdown na taani kay hapit na ta naabot sa atong payag. Grabe ging ulan na guys, so kaya among tulay ang tubig pero ting lang kuan na lapuka tanaw no na baboy. Probinsya gid talaga guys. Labot na gid mi sa Mumbalay og naibayabas pag bungad na mo sagit aw gay kaon na nako perting tamisa. Wala gid nakasulod sa Mumbalay guys kay among bayabas wala na hinugan man. Minsan yung mga bata pumapasok sa bahay namin hindi na kami maiwanan ng bayabas. May tanim pala kaming ganito ang taas-taas na niya guys. Makain pala to at makati pala to pag hindi mo maayusan pagbalat guys. Nakita ko sa vlog ng iba. Bukidid kayo di pa guys. Ang haba talaga niya guys. So ayan. Minsan ginagawa to ng yung dahon na drawingan nila. Nagpausok na rin ako guys para sa mga lamok-lamok baka may nagbitay-bitay halas dire sa among lalom sa Mumbalay. Sao na lang kung mga lingkisan kog matulog kog halas. May lang halasa init unya bugno perting malasa gyud. Og enjoy gi ko diring dapita kay nagduta ko og nagtamak-tamak aning pitaa. Tigulang na akong lawas pero akong utok mura lang yapog 1 year old. Kana bitong magkuha kag panghingi kay bisi mo pa kay kaon perting ko tuman nimo guys. Aron ingnon lang gid nga nabusog ka guys pero wala baya. Inani ba yung bukid guys na manghingi kay kagamit ang kanang mga dahon-dahon. Nya nagkalo-kalo ba ko ani guys sa among payong guys oh. Ako ra mo nang na-plate sa TikTok guys. Kasi ganahan mo palit na ako guys, PM lang mo guys ha. Kana ra akong so umbrella ako ibaligya ha. Pwede po ko mo massage guys. Bitaw oy. Diri guys, ako ning picture-picturean kay na isna na ako ang bukid gid grabe gid kayo. Unya kay patulong na magabi aya pa ni ulan pero tinay nung tugnawa ning kantanga. Kana bitong mana kag bukid unya. Perting tugnawa makahinumdum ka sa imong mga kautangan sa unang panahon. Lami untag ulan na kay tapad. Ay Diyos ko. Wag gid niya akong gilikayan pag manig bukid unya way tapad. Ay kuy Ginoo. Bitaw guys, oy grabe na akong voice over perting ng taasa. Tagalog mo to gaya na akong istorya karon nagbisaya naman ko eh. Thank you for watching guys. See you next vlog. Amping kanunay kay maulan pa ang panahon.